balaanong Bernes Santo kanatong tanan, maayong dayong kilong-kilong. Subo, Kabisayan o Mindanao, o ni Dr. Iris o ni Sibi, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kinisili yung lastimosa. Magpasalamat, nabisan, Bernes Santo, inyong minggi sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. anan. ilua, at labing balaanong adlaw sa Simana Santa, maghisgotag teknolohiya. Gang ulohan sa tung sugilanon karong hapon, sinugdanan sa internet sa Subo. Taas-taas ang title pero pasinungog ni sa importanteng panghitabo karong adlaw. 30 years ago today, nakonektar sa labing unang higayon ang internet sa Pilipinas ngadto sa tibuok kalibutan. Ug ang atong nahibaw-an na ang koneksyon nahitabo dinhi sa Subo. simbolikto to gipili gyud ang Subo nga labing unang makakonektar sa internet para sa Tibok Pilipinas. Kay din himan sa Subo, ang labing unang kontak nato sa mga langyaw in 1521 sa pag-abot ni Ferdinand Magellan. Of course, that's not historically accurate. Kikahibaw tantanan, sa huwag pa maubot si Magellan, daghana kay mga langyaw na niabot o nakignegosyo din sa ato na maligya, na malit, barter, sa atong mga katigayunan, kabtangan sa atong katiguangan. Diri na ang taga India, diri na ang taga Thailand, diri na ang taga China, diri na ang taga uban pang kanasuran. Pero simbolo ra man ng nga ang Subo maoy nakakonektar sa internet sa timog kalibutan. Dakong dungog sa University of San Carlos nga ang pahibaw nga connected na ang Pilipinas sa internet sa tibuok kalibutan sa World Wide Web sa labing unang higayon. Gipahibaw March 29, 1994. So, 30 katuig, tangkod na 30 katuig karong adlaw. Diha ipahibaw sa University of San Carlos sa labing unang amot man nung gitawag sa ito nga first email conference <laughs> sa nagipahigayon din sa ato. Unya, giimbitar ato ang tanang mga mahiligon sa mga teknolohiya ang mga negosyante nga naglabigit sa teknolohiya, mga negosyante nga nag-apas unsay ilang unsay mga economic opportunities sa internet dito nagtigom tanan. Ang University of San Carlos usa sa mga partners sa Department of Science and Technology aron sa pagkonektar sa Pilipinas sa internet. Ang San Carlos usa lang sa mga eskwelahan sa academe nga ni APIL, at maong initiative. So, ang responsable gyud nga nakonektar na ang Pilipinas sa internet sa tibok kalibutan mao ang Department of Science and Technology DOST so sa sama sa naandan ang atong mga siyentipiko mo sa pagtukaw sa pagtuon ug sa aktual nga trabaho ang mga negosyante na nang karon sa dagko kay negosyo dagko kay ginansya sa internet pero karong hapuna pasaylo mo ingon ko ang atong nahibaw-an nga dinhi sa subo nag sugod ang internet connection sa Pilipinas sa tibuok kalibutan sayop. Wa mamakak ang mga ugda, pero mao atong nahibawan. Ang ila ram bersyon ato sa Subo nagsugod ang internet connection dili. Gipahibaw sa University of San Carlos pinaagi ni sa pangu sa Philnet katong Philnet mao no, ang proyekto sa Department of Science and Technology sa pagkonektar sa Pilipinas sa internet ang pangu sa PhilNet o project manager, Subo Anon. Mato nga, sa iyon kayong gipili Subo is a venue sa pagpahibaw sa internet connection sa Pilipinas. Siya si Rodolfo Villarica. Sakop sa inilang pamilyang Villarica. Dini sa ato sa Subo. Sa labing mga utukan o labing malampuson sa natan sa negosyo, sa arte o sa kultura. Dini sa ato sa Subo. Si Rodolfo Villarica, may opisyal nga na alas 10.18 sa buntag at Marso 29, 1994 na we're in. Nakasunod ang Pilipinas sa World Wide Web. ug konektado na ang Pilipinas, makakommunicate na sa bisan asang bahin sa kalibutan, pinagay sa internet. Pero tinuod nga sugilanon mao, ang labing unang internet connection sa Pilipinas, nahitabo nine hours earlier. Huwag mo atong sugilanon karong hapon ang wak na tumaili sa kasagaran na tinuod na konektar sa internet. Maong usa ka IT practitioner nga si Benji Tan. Si Benji Tan taga Makati. Usa siya sa mga tag-iya sa Comnet Computer Network na kumpanya ya yeah, sila maoy partner o sa mga partner sa Department of Science and Technology, DOST. Ang ilang participation sa programa sa DOST pag konektar sa Pilipinas sa internet, mao ang pag-provide mga routers. Sila maoy dealers, sila maoy supplier sa mga Cisco routers. So, kaning Cisco routers, di ato pa ni, 1994. Ni adto Cisco, um, ni ato na kayo nakadungog mo sa router. <laughs> dili pa man yung pamilyar ni, ni mga termino sa una. Pero silang Benjitan og o kaubanan sa Comnet, o labing suhito. So ang mga IT experts sa DOST, at nung magpatulo nila kung saan paggamit, kung saan pag-install, kung saan pag-maintain ang mga Cisco routers. Mauna nga si, silang si Benjitan mao mauigitugyanan sa paghimo sa labing unang koneksyon sa internet na magsumpay sa Pilipinas o ban sa tibuok kalibutan. Nagsugod ang subilano ni Benji Tan, kining lisod kay niya ang trabaho. Wa para sa mga IT mura ba og sayon ra kaayo pero karon looking back hilabing lisura gamay sipiat ato, gamay uh, mintis ato, wa tama konektar sa internet. Nagsugod ang subilano ni Benji Marso 28. So the day before sa aktual nga koneksyon sa internet. Sakay siya sa katapusang flight gikan sa Hong Kong, padong sa Manila. Itong payang aeroplano sa Manila, Ninoy Aquino International Airport na ala 11, alas 11 sa gabi. Dayo na itong gabi, katapusang flight, gikan sa Hong Kong. Gikan sa naia, dali-dali siya uli sa ilang bay, yung gindeposito ang bagahe ngato sa ilang bay sa Makati. Gikan sa Makati, i-proceed siya ngato sa ilang opisina sa Comnet. Naramasan sa Makati, ang ilang opisina. Niabot siya sa Comnet, alas 11, Dahil yun na yung tungang gabi eh. Wa na'y tao, siya na lang usa. Gamay raman itong ilang kumpanya. Siya na lang usa. Dito, nagtikaw-tikaw siya ang opisina. Pag-abri niya siya ang opisina, doon gamay kay nga note. Giswatan na siya og note nga, Sir, uh, maoni ang ipabuhat ni Boss Gan ni mo. Doon naman sila'y bossing. Murag number 2 to siya sa official sa Comnet. Butang dito ang iyang task. Giing na siya, sorry sir na mauli nami uh, ikaw na lang bahala. Giing na siya sa iyong mga CN staff. Kaniyan to, uh, so kaniyan to, good, ang mga gagmay mga kumpanya, ka namang multitasking, ikay manager, ikaw sa technician, ikaw sa driver, ikaw sa security guard, ikaw sa usay usahe kargador. So, mga ito yung sitwasyon sa ilang hindi pa mga ang internet ko ni Adto. Sila pa goy unang sa internet. So, usa sa labing dako niyang tahas mao ang pagda sa Cisco router. Gikan silang opisina sa Comnet. E sila man supplier ang Cisco router nga gamiton sa pagkonektar diha pa sa Comnet. Kinahanglan iyan nga ngadto sa PLDT na naarasan sa siyudad sa Makati niya mo iyang ikonektar sa internet. So, kung router, router mo yung facilitate atong labing unang internet connection sa Pilipinas. So, giingnan sa siya nga, sa di pa ka mo da sa router, tau gadaan ang Sprint Communications. Kanang Sprint Communications mo na internet service provider ni Adto 1994 sa Estados Unidos. So, kinatawag ng Sprint, o giing nga, ako nang i-connectar ang router pa, pa, On the way na ko pag sa router, kailangan manawag one and a half hours before sa koneksyon kay. kanya tu dili pa man ingunan ka pas-pas ang mga koneksyon. So, aron ang sprint makahanay i sabdito sa ilang sistema ma-accommodate ang bagong connection gikan sa Pilipinas. E, wa pa man sukan-masukan makonek ka Pilipinas sa internet. That was the very first time. So, gitawgan niya ang tawag long distance pa. Tawag siyang long distance sa Sprint Communications, yung giingnan nga in one and a half hours, ako nang install ang router, padung na ko dito. Yung na ang Sprint. Okay. Uh, ka namo ang og access code. I-fax sila namo ang access code. Usob kay fax sa una sim. So, yan ang gi... Kuha ang router, yan ang ikarga siya sa kinansus, doon na may problema. Ang router, pero mandakuha. Mura magkabinit ka dako. Dili, kabinit na dagko, Ganang ka kabinit ba nga? gagmay cabinet pero di masud sa iyang Toyota ra man sa kinan di masud sa iyang sa kinan so man ako mag, mag hire kung truck ni karga late na kayo tong gabi ina wa pa man toy mga, mga grab sa una wa pa man toy mga lasada sa una uh, wa pa man toy lala move sa una nga maka tawag lang ni kasi kinan kuhaon na imo butang so isya daw, the only way na madani ang router ng to PLDT di man niya mahimong iyang kargahon lang maglakaw siya. Iyang yung ikarga siya sa kinan. Araw makarga siya sa kinan, iyang i-chop-chop, iyang i ang router o niya hoping mahilumduman niya unsaon saan pag-assemble ang router, igabot na dito sa PLDT. That's the only way. Otherwise, the, yun, what do sa kinan na makada sa router nga sa PLDT? So, hibung kay mga gwardiya sa ilang kumpanyang gibungkag man niya ang router yang gibungkag ang router gitagsatag sa niya sa sakinan ang mga mga chap chap na na route na part sa router ang problema niya ang chassis ang kinadak nga bahin sa router di masud sa iyang backseat. so la niya sa trunk so dito gyud sa sa luyo sa iyang sakinan sus di bagal magichip di niya masira ang pultahan sa trunk so iyan na lang gi gakutan iyan na lang gi higtan pag-ayo Unya, ang trunk niya gakang ah. So larga na siya. Pero siya nga ang router, perting mahala. Ang dan niya nga router, mo gitawag na Cisco 7000 router. Balor og 4.9, no, 3.9 million pesos. So, i-round up nung dutay, 4 million pesos ang balor sa router nga iyang gida. Nag-iingnan niya sa note sa iyang busing na handle with care, kay taxpayers money na ang nagpalit atong router mao ang Department of Science and Technology ginamit ang buhis sa katawhan Pilipinon. So, sus ang iya kunodagan, dagan. Mato <laughs> ni Benjitan 5 kilometers per hour ang iyang dagan. Kay libaungon pa man kay mga das makati sa una, iyang na memorya na niya asa ang mga libaong ya tungang gabiin, abayani, ang gabi ina di mayo ang street lights iya jug ni di siya ma shoot sa libaong kay maguba ang router kay iya ra bungkang, ikuha niya gikas kaha, ang router super so, tigil dugayan dugay ni abot sa PLDT until finally abot siya sa PLDT ala alas 12 pasado na sa tong gabi eh. Pagsud sa gate sa PLDT, di ba siya pasulod? Okay. So, mga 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 suat, mga suwat na tali sa Komnet o sa PLDT na nag-authorize niya pag-install sa router. So yung ipakita sa gwardiya ang SWAT, na kumbinsan ang gwardiya nga legitimate ang iyan tuyo. So, giingnan siya nga naay ay PLDT technician nga mo assister niya. Arang-arang na lang. Kay, ang, ang, I think ang lugar nga gidesignate na ato install ang router o ang connection sa internet, nasa basement. So, mukha naog pa sila gikan sa ground floor. So, kitabangan siya sa PLDT technician, pagkarga atong chassis o katong ubang mga gamit. Pag abot dito sa basement, dali-dali na siya siya assemble May isuhito kay siya siya mo train sa tega Philnet. Kung saan paggamit ang router sa Cisco, niya ilang mga produkto, sila may supplier. So ngilingig kayo siya product knowledge. So yan gi assemble hantun na hitsura na yun, ang na, na, na tarong na, na purman ang router, iya nang giga gikuha gig, access code sa sa Cisco iya nang iya nang sangitawgan na Cisco naniya na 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 nako uh, ready na mi sa ma, ma sa internet mo iya sulti sa technician sa Cisco gignan siya sa technician sa Cisco okay we will fire her up so dito sa Cisco i eh, na nila ang router kuyawan na siya <laughs> Eh, tsura ba ka ang iyong koneksyon? Wa ba kasi kabling na, tal na taligamaan? Kaya, like, ba ang Comnet? Kasi sila ba yung ito negosyo? Sila ba yung supplier sa mga Cisco routers? Sus, so, pag daw daw ni Siga naman. Pag siga-siga na ang, ang router, siya ay na-activate na ang router. Daw daw, iyang gi panidaan, establish na ang connection. So, Iyan ang gigamit ang connection. Nag-communicate na sila sa sprint communications pinagi sa internet. Ingon siya nga, pwede ba sampulan ni mag download ang mga documents? Anad ikaw mga documents. Aron, makahibaw dito ko nga, stable na ang connection, na natay internet connection. padat-an siya mga dokumento sa sprint communications, Sus. So, so, nang kuno pila ka pamilok, 20 naman ka dokumento ang napaday siya. O na, internet na gini. <laughs> dili ni fax, dili ni oban nga teknolohiya. So, giingnan ang sprint communications okay na dire stable na dire uh, salamat kayo sa connection so para sa sa sprint communications okay just another connection just another uh, new user sa ilang internet connection isip internet service provider so para niya ni Benjitan pag significant mo ako na for the first time na Pilipinas konektado na sa internet siya so ang usaw niya ang PLD technician sing unsa man sir naapa sir si ayaw sa uh, importante kay nung asa man ta kapalit dinig di ba sila pwede mag-inom dito sa si asa ta kapalit diri pagkaon si asa na pizza shop di sa dool 24 hours na ilang operasyon din na sila manira so nananghid siya mogawa siya palit siya pizza kinadak ang pizza iyang gipalit iyang gi operan ang PLD technician sus ability technician nga duka naman ang by the way ang connection gyud sa internet ato job first connection sa internet sa Pilipinas 1:18 am ala una 18 sa kadlawon ang technician nga duka naman kay launa na mas kadlawon ni inkip ni ni respetar ba lang kuno ka ug usa lang ka paak sa ice sa, sa pizza nya natug <laughs> nanghit nga natug so siya di man siya mahimong matug kay iya pabantong panidaan di ba itong di, stable ba ang connection sa internet kay mo to gipaabot dinhi sa Subo so, sumotong kongreso nga nagpadayon dinhi sa Subo although kadlawon dako pa ang mga delegado kay nga konektado na ta sa internet so siya nga kay ay, ang ilang sabot manawag siya sa Subo alas 5:30 pa mas kadlawon ya alauna pa man alauna 18 pa kumasya ka og pizza mga alas 2 pa sa so, siya ni siya ni tayo usan ng tikaw tikaw di tukaw upit sa yung celebration iyang gihurot ang kaupit sa ang iyang gipalipinalit <laughs> Wala man sila yung kauban ingon siya puslan man ng magpaabot ko until five thirty ako ning gamiton iyan man. ang labing unang internet connection si Benji Tan Ray na hibaw o siya ray usa access o siya usa ang makagamit so primero na siya yung mga dokumentong gikinahanglan, Siya suwaya na kong download ang mga dokumento gikan at mga websites na iyang nahibawan. So, iyang ipang download, pas Paspas mo may laing na ato na napuno na ko ang iyang notebook. <laughs> Gamay na magandang mga kapasidad sa una sa mga repository sa mga documents. So, ni chat siya. Naman to yung mga uh, chat group sa una nga Iyang gipahibaw ang Filipino community outside the Philippines. Nabuhi na konektado na ang Pilipinas sa internet and later on gamiton na ni sana nga ng mga kompanya, gamiton na ni sa gobyerno ang internet connection. So siya moy labing una nakapahibaw sa Filipino community outside sa US, outside sa Pilipinas, sa Estados Unidos sa Europa, sa ubang kanasuran nga ready na ang Pilipinas sa konektado na sa internet. Pag-abot og 5:30 nanawag na siya din sa Subo. Ang iyang gitawgan, kato si Rodolfo Villarica. Kaya siya may project manager sa Philnet. Pagtawag niya, natuog pa. So, naingon ang katabang sa bahay nga. Nagtugon man ito. Nung ako na manawag o 5.30, ipapukaw git siya. So, ipukaw si Rodolfo Villarica. Iyang giingnan si Villarica. Unsa man, kay kami biya din sa Subo, three, day, three days sa among conference, so, yeah, third day na ron sa conference, wa pa man makonektar sa internet. Mauro ba yung pasalig sa mga participants nga makonektar sa internet at sa conference sa Subo? So, yung yeah, gignan, sir, connected, konektado na sa internet. So, na ako ikauban di ha, sa Comnet, nagdasad og router sa Cisco, mo konektar mo diri sa Makati sa Ramon ko building sa PLDT, mo konektar mo, unya kung makalusot inyong connection, buhi na mo diya, na namo internet connection diha sa sub, Kamu'y Cebu. Tamoy unang labing una makagamit aning internet connection kay Makati. Suslipaya ni Rodolfo Villarica siya. Salamat kayo. Doon na ako ikabalita sa mga participants. So pag human silang istorya, mga alasay sa buntag, ipauli si Benjitan sa ilang bayo. Masya ka tibong gabi eh. Hindi ka masyong biyahe sungkong. Tung siya. Si Benjitan nga nakahibaw siya, importante kayang nabuhat, pero siya ka-realize. Unsa kadaku sa implikasyon sa iyang pagkonektar sa Pilipinas sa internet sa labing unang higayon. Samtang natuog si Benji Tan, ah, kisaw na kay Denis Ubo, mga delegados, si University of San Carlos, ngayon na inindot kayong pahibaw si Rololfo Villarica. Uh, mura og dunay breakthrough niya technician sa Comnet, gi-install na niya ang router sa Cisco, unya ang DOST may nag ito tanan. So, ang tanang gikinhanglan sa koneksyon ang linyas PLDT gi installed dito sa University of San Carlos so ready na yun. Yabuhi na ang internet connection sa Makati so ilang gitrabaho nga makonektar diha sa Subo. ang announcement, ang kasabutan nga ang public announcement himuon yun din sa Subo na ang Pilipinas sa labing unang higayon, konektado na sa internet. Finally, nakakonektar sila at 10.18pm nine hours later, human nabuhi ang koneksyon sa Pilipinas o sa sa internet, nakakonektar ang subo. O si Rodolfo Villarica, o yung mga pagkabuhon nga na Pahibaw, nasama sa nahitabo sa 1521 ang subo. Once again, mao'y huma mamahimong gateway sa komunikasyon sa tibuok Kalibutan. Konektado na ta sa internet. Sus! suliyaw, syagit sa kalipay, nag-abak-abak ang mga participants. Pero silang tanan wa kahibaw. Unsa ka importante ang internet, basta nahibaw lang sila nga dunay bagong teknolohiya nga niabot, dunay na bagong koneksyon ang sumbo nga Pilipinas sa ubang kanasuran sa kalibutan, wa siya ka-realize unsa kadako sa implikasyon sa internet. Unsa kadako ang kausaban sa itong kinabuhi tungod sa internet. Unsa kadaghan sa mga negosyo na manunuybo, mulambo, manguhong tungod sa internet. O maybe, karon doon na natin klarong idea. O sa nahimo sa internet, sa atong nasod o sa tibok kalibutan. Gusto tang mutuong nga ang internet, mas naku o kaayuhan kaysa kadautan ng namung na. manigar ng internet mo rasya o wild, wild west. human siya gipasidungan isip world wide web, karon wild wild west maglisod na ang gobyerno pag regulate sa mga bad actors nga digamit sa internet para sa terorismo para sa money laundering para sa criminal syndicates para sa pagpangilad para sa pagpamakak para sa pag sa demokratikanhon nga mga institusyon para sa pagtikas sa mga eleksyon, para sa pagsabotahe sa demokratikanho ng mga institusyon sa ka kanasuran sa kalibutan. So mauni, 30 years later, ang dagway sa internet sa kalibutan karon. Si Benjita ni Taliwana sa laing kalibutan, kasagaran sa mga participants ining proyekto sa Department of Science and Technology, wa na. Di na makasulti, mahitungod sa ilang papel, pero di Manigar ang makiangay luna ni Benjitan sa kasaysayan siya moy labing unang nakakonektar sa Pilipinas sa internet on March 29 1994 30 years ago today kamo unsay labing sayo ninyo nga memory sa internet pag mo mo sa tuiga mo labing una nagagamit sa internet Si Iris makahinunong 1997, gamit na siya og internet. Ginamit kining linya sa San Carlos. Tungod lang sa partnership sa Department of Science and Technology o sa academe, kasagaran mga eskwilahan. Labi na mga eskwilahan na doon inclination sa information technology May labing unang nakadama, mo labing unang nakagamit sa internet. Nung kasagaran sa mga negosyo sa una, nagsalig sa mga eskwilahan na doon mga Ingeniero, doon ay mga technicians na nakagiya nila kung sa pag-setup sa ilang negosyo sa internet din sa Subo, o sa babahin sa Pilipinas, o sa sa kalibutan. Ako ang labing una na kong memory paggamit sa internet, trabahante na kong ABS-CBN. So maybe after 1995, uh, di ako una nagkagamit ng email. Ang email, o una na kong nagamitan, Amo, yung una na, akong una na akong nagamit, o yung WordStar pa, ang among computer sa among desktop nga computer sa ABS-CBN Newsroom sa una ang among gigamit kanang ENR o Electronic Newsroom ang among mga scripts among masumiter og network ma-edit og laing computer sa mga editors makitaan sa ubang mga reporters for reference makitaan sa Manila makitaan sa ubang mga regional stations sa ABS-CBN so ang ABS-CBN usa sa mga pioneers sa paggamit sa internet pag-streamline pagpaspas, pagpalambo, pagpalapad sa among news operations. Kung pagkahuman, among i-update ang among ENR, nagka-moderno na ang mga teknolohiya karon paspas na kayo na magbineluay o mga news materials, magbineluay o mga video sa mahimong gamiton sa ABS-CBN News Channel, mahimong gamiton sa DCMM sa una, mahimong gamiton sa TV Patrol, mahimong gamiton ang footage sa Subo, gamiton sa taga Sabuanga, gamiton sa taga Bagyo, gamiton sa taga Cagayan de Oro, ang footage sa Davao sa ilang landslide dito, mahimong gamiton sa taga Legazpi kay doon na biktima nga taga Albay, mga ingon ana nga mga koordinasyon dali na kaayo tungod sa network facilitated sa internet uh, connection sa ABS-CBN o sa mga media organizations. Kamu, kung sa'y labing una ninyong gamit sa internet, makainom no ba ba mo? Nag-internet cafe ba mo? Doon na ba mo dial-up connection pa sa una? kay dial-up pa man to. Kang Iris nga estilo sa una, tanil niya mga email, kaya naghanap mga kayo mga email groups. Uso mo kayo mga email groups. Iyang tag-20, tag-30 to ka mga email sa iyang tubagon, iyang tubagon offline. Di pa siya konektado. Kahina yung mga itong connection. Kung man iyang tubag sa tanan niya mga emails, connect siya, mo dial up siya, ini, na ang pag dial up nga connected na ka, inig in, in ka connect ko nusus, no. so, mga hadjung ko na no email ni Doktora Asip, inig ko nung, zoom, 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 pasabot ang mga emails, wala, so, ano, napada na sip, napada na nga ito sa mga recipients, so, niya, i e, offline na sa, so, aron maka, eh, hinay ka yung connection, o, niya, naku kay kagbayad, niya to, so, mo to ang mga pioneers sa paggamit sa, sa internet, ah, uh, Di ali, di ali dunay makasubay kung sa matuigan ni tumaw ang mga internet cafe kay kasagaran nato ang mga internet connection sa ato mga pinoy hangtod karon nga affordable na kaayo ang ang pag-access sa internet ang labing sayon karon na di ba ni adto diha pa mga smart bro diha pa tay mga sa patong mga packet wifi bitaw na atong i-install karon di na, kayo na praktikal kay na practical kay stable naman kayo, paspas na kayo ang data sa mga telepono o sa mga mga, mga tablets bisan mga iPad na na siya ay na siya data makahimo nang i-connectar sa sa telepono do na siya SIM card na maka sa data di yeah, affordable kaayo ang akong paborito nga data kining sa Globe wa ko baw sa PLDT wag ko baw sa dito ni improve na ba ang ilang uh, internet pero ang ako, iwan ingatihiko atihik ko, para na ako ang kinabaratuhan, o useful kaayo, kaya di man ko heavy internet user, igo raman ko mo surf, o iboraman raman ko mo email, sakto na kaayo para na ako ang 350,000, correction, 350 pesos a month. 350 pesos kada buwan. Bay bayra na bayran ako sa Globe. Uh, only call, only text sa tanang networks plus I think 3 gig, 3 gig na data. Sakto na na. Uh, para nako ako, di mangkutig og video, di mangkutig kuting tanawag download o mga uh, pictures. Uh, samtang na ako sa gawas, na ako sa kadalanan, di rin ko maghimo anak, kana mo upload na ta sa atong atong um, atong programa si para karon amo ning gi record ni CB offline unya amo ning i-upload og inyo makitaan hopefully uh, karong taon taon dili na madugay pero di na kong kas, di na ka memorize pero silang Angie Saniel silang RC Dalaget silang DJ Rick so ito kayo ana mga naglalain nga mga data do na ko data nga pwede ka maka one hour uh, pila na ka gig ang imo magamit unya i think less than 100 pesos ang imong babayaran. So kung just in case wa kay internet sa bahay, mahimo ra gyud kang uh, gihapon, maka-livestream gihapon, ginamit ka ng maong uh, data sa uh, nga package nga gi-offer sa nakalilain lain nga mga telcos. Maybe later on kung mo, mas mobile na ang ato programa, mag maghimo na ko mag bisan asa, mapugos na ko og tan-aw unsa na mga data nga posible na ko mapalit, posible na ko ma-avail aron nga maka-broadcast bisan kon Madawon ang atong internet diri sa or kung bisan duha sa lagyo nga mga lugar nga wa tay klaro nga mga internet connection, hopefully ang data sa kaliling nga mga telco sib may makabuhi sa atong mga broadcast. Pero kadaghan minilyon kundi binilyon na ka mga panginabuhi ang nabugna ang na uh, facilitated ang nilambo ang tulad si uban nga nangawa tungod sa bag on teknolohiya sa komunikasyon tungod sa internet 30 katuig ang nilabay karong adlaw na konektar ang Pilipinas sa internet tungod ni Benji Tan. 1.18 a.m. March 29, 1994. Pero ang unang public announcement gihimo din sa Subo, diha sa University of San Carlos, ni Rodolfo Villarica, na may project manager sa PhilNet, katong initiative sa Department of Science and Technology o sa San Carlos o sa Academe sa pagkonektar sa Pilipinas sa internet. Uban ni Dr. Iris og CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagkiguban, pagsunod, pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilom-kilom. Tinga salamat CB girl sa imong pagkuyog sa atong programa karong Bernie Santo da Bing girl.